kung ang 12 ka apostoles lakip na ang atong Ginoong Kristo, mga Romano Katoliko wala unta sila giluto sa mga Romano. Sa nawara ko mga kaigsoon ko kay Galileo kapitulo 27 bersikulo 1, sayo sa kabuntagon ni ana ang mga kadagkuan sa mga pari naglaraw sa pagpatay sa atong Ginoong Hesukristo. Klaro ani kaayo sa Biblia nga ang mga pari, ang mga Romano mao'y naglutos, mao'y nagpatay sa atong Ginoong Hesukristo. Lakip na ang 12 ka mga apostoles, na I think si John lang ang namatay sa natural death. Di pa matay gyud sila sa panahon nga naghari ang imperyo sa Roma. So dili pwede nga ang atong Ginoong Hesukristo lakip na ang 12 ka mga tinunan sa atong Ginoo mga Romano Katoliko. Kay kung mga Romano pa sila Katoliko, sa ako dili sila lutoson o dili sila dakpon o dili sila patyon, mismo ang atong Hesukristo dili nila ilansang sa cross kay kauban man nila, membro man nila sa ilang nga pagtuo nga Romano. Sumala pa sa panultihon nga gilatid ni Cardinal Henry Newman, ingon pa niya nga ang kasaysayan mao ang kamatayon sa mga Protestante. Mga higalag maigsuon kining ato ang tagaan o reaksyon karon. I think siguro murag pastoy man siguro ni nga naghatag og presentation nga gina-question niya kung tinuod pang Romano Katoliko ang mga apostol, ang ato ang Ginoong Jesucristo, dapat sana dili daw lutoson sa mga Romano ang atong Ginoong Jesucristo ug ang gitawag og mga apostol. Kana nagpadayag nga ang atong higala nga gitawag og pastoy, kung naa may nahibaw-an sa gitawag kasaysayan, ang iyaharang basahon katurang iyahang gustong basahon kanang makaangay siya. Pero kanang di na siya makaangay, iyahang i-skip. Nga naman, tungod kay maigo man ang iyang garbo, maigo ang iyahang tawag ining magsilbi negosyo. Sa man ang iyang negosyo, kanang pulong sa Dios, iyahang ang negosyo. So karon, tinuod ba nga kung Romano Katoliko pa ang mga apostol ug nga to ang Ginoong Jesucristo, dili unta siya gitawag lutuson. Again, usa ka nakapagpadayag nga naay pagka-ignorante, pasensya na mo sa kong mga pulong mga sir ha, naay pagka-ignorante sa gisulat og mga information sa gihatag sa gitawag og kasaysayan. Number 1, pinakauna, lahi ang Romano Katoliko ug ang Roman Empire. Sa panahon sa unang 3 ka siglo sa kinabuhi sa Romano Katoliko, ang religion official sa Roma pagano, dili Romano Katoliko. Nga naman kay ang Romano Katoliko ug Romanong Imperyo managlahi. Ang Romanong Imperyo gipanguluhan sa emperador, usa siya kay gitawag og secular state. And ang Romano Katoliko gipanguluhan sa Santo Papa, usa siya ka religion. Dili siya tawag anang usa lang ka secular state. So mo ni pinakauna. So number 2, kung mingon kag kanang iusa nimo ang Romano Katoliko ug Romanong Imperyo ilabi na sa panahon sa Ginoong Jesucristo, murag imuhang gi balahura or imuhang giyaga-yagaan ang mga informations nga nalapit sa kasaysayan. Tanawa ra gud, di ba? Pag magbasa og kasaysayan atake sa Katoliko, kusog kay mo basa pero di nila basahon ang kasaysayan sa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Nga kining mong iglesia gitungkol sa tuang Ginoong Jesucristo. Number 3, point mga sir, kanang mga pari o kanang tawag anang mga Romano nga naglutos sa Ginoong Jesucristo sa iyang mga apostol nga mabasa sa Biblia ug bisan gani ang kasaysayan, dili man to na ang mga Romano Katoliko. Ngano man tungod kay ang Romano Katoliko, it is a Christian church, not a Jewish church or not a pagan church, kung dili usa siya ka Christian church. Kana mga pari nga nakasulat din sa balang kasulatan nga naglutos kay Ginoong Jesucristo, nagpapatay sa tong Ginoong Jesucristo, mga Hudyo na. Nga ang ilang religion, Judaism, imposible nga wala nabasa ni Pastoy. Imposible. Ang ilang religion, Judaism, dili siya Roman Catholic. Number 2, kanang mga Romano nga executor, at that time ang good mga sir, mga ma'am, kini ako aman ang ginasulti always sa ato ang gitawag og program. Sa panahon mangod sa tong Ginoong Jesucristo, wala kagahom ang Jewish government to execute death penalty. So man ako nato ang basahon ang balang kasulatan, ang Roman governor at that time si Pontius Pilate or Pontius Pilato, sila lang ang naikatungod nga mag-execute ilabi na kung hukman na sa silot nga kamatayon. So man ako atong tan-awon, gihukman na nga atong Ginoong Jesucristo,
sa silot kamatayon, ang execute ang mga Romanong sundalo, dili mga Romano Katoliko. Kay again at the time, ang official religion of Rome at that time, dili Romano Katoliko, kundi usa ka Romanong pagano. Managlahi ang Romanong pagano o Romano Katoliko. Kung imuha ng tawag anong usahon, nahulog nga, mura kag, nagsulti ba nga, tanang basa kiling-kiling ice cream na dili oy. Dili tanang kiling-kiling ice cream. So, usa ka nakadakong pagpamakat. Kung mayroon ka nga, ang Romano Katoliko, mao ng mga Romano nga nagpatay kang Kristo, no. No, sir, no, ma'am. Usa ka nakadakong baka, kay kung basahon niyo mo ang kasaysayan, again, managlahi ang Romano Katoliko o Romanong Imperyo. Lastly, nag-coach siya sa kamatayon sa gitawag ng mga apostol, nga, just, dili na ito na mabasa sa balaang kasulatan. Di ba? Di man ka makabasa sa Biblia nga, tawag ining ang kasaysayan. Siguro mga pipila ka mga apostol nga namatay nga nalapit sa kasaysayan, pero sa Biblia rather, pero dili tanan nga mga apostol nakasulat sa balaang kasulatan ang ilahang gitawag og kamatayon. Pero niingon siya, ining atong pastor nga amigo, niingon siya nga I think sa akong una-huna si San Juan lang nga ebanghelista nga wala na matay sa martyrdom. Asa man niya nakuha? Asa man niya nakuha nga information nga wala man na nakasulat sa balaang kasulatan. So therefore, implied may gamit og kasaysayan kining maong pastoy. Pero mag-question ta nganong dili sila magisgot sa kasaysayan og pundador sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Ngano man mapangka man ang ilang butbot. Kung mapangka ang ilang butbot, yun, mapangka pud ang ilang pagpamarta. Nabante-bante ta mga sira again ha, kana nagpapatay kang Kristo o nag-execute ng Kristo sa mga apostol, dili na Romano Katoliko. Kaya ang Romano Katoliko, it is a Christian church, and at the same time, it was founded by Christ. Kanang maong simbahan na gitukod na sa ato ang Ginoong Hesus Kristo. So, kung naamay nagpapatay niya, naamay nilutos niya, naamay kung nainilutos mga apostol, nagpapatay sa gitong mga apostol, kana mga kaaway na sa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Pero ang question nga ng Romano Katoliko, man tungod kay wala na nag-refer sa rasa or tawag ining usa ka secular state, no? Pag itong Romano Katoliko, it is an ecclesiastical term. Nabuti pasabot, mao nang simbahan na nga wa mo lambo or wala gidawat sa Jerusalem, nagipaabtog Roma o pinaagi sa Roma, mikaylap ang pagtuo sa tibuok kalibutan. Mabasa mo sa Biblia. San Mateo Kapitulo 21:43, buhat 23:11 ug ka Roma 1:7-8. O, di ba? Implied na gisut ni Kristo, kining ako ang harian kuhaon ni og ihatag sa laing nasod nga makahatag siyang bunga. And according to St. Paul, tungod sa pagtuos taga Roma ang pagtuo na kaylap sa tibuok kalibutan. So, again ang Roman Catholic wala na nag-refer sa Roman state. Kundi ang Roman Catholic nag-refer na sa Roman Catholic religion or sa short pa nga term, Christianity. Yan. The Christianity, mo ng Romano Katoliko. Pag nag-angkon ang Kristiyano niya, di ka Romano Katoliko, kanang imong pundok, bugos na. Kanang imong pundok, ipasakupan, fake na. Sama ang pundok nga gipasakupan aning or gidumalahan aning pastoy nga ato ang gihatagan og reaksyon.